Bradsok, na ako'y pangutana ba? Na ako'y nadunggan nako sa laing sikta, alliance. Ingon nila nga wala daw reliyon nga makaluwas. Palihog ko og pagpatinaw, Brother Sok. Dagang salamat. Watching from Malaysia. God bless all. Ay, reliyon makaluwas. Wa tingnan nila basa sa Biblia. Sa Santiago Kapitulo 1, 26, versikulo 26, man City. Ang relihiyon nga putli ug way buling nga makapahimuot sa Dios ug kay makapahimuot sa Dios muluwas ang Dios niini nga nagbansay sa mong relihiyon. Sila nga naglikay, naninguha pag buntog ug paglikay sa sala. Ug di lang ilang siguro ilang kaugalingon nagtabang usab sa mga kabus, mga ilong tuapos, mga biyuda, nailo sa grasyas Ginoo kadtong makasasala. Gitabangan nila. Kini ang relihiyon nga kaymutan sa Dios. Kaymutan guys Ginoong kaluwas na. Ya sa Sirach 35:18, kadtong walay relihiyon akong dugmukon. Sirach 41:8, mga tao nga way relihiyon, way pagtuman sa balaod, ako silang pagkasilutan. O katong way relihiyon dugmukon, katong way relihiyon way pagtuman sa balaod, iyang pagkasilutan. Yan may ka nga way relihiyon magaluwas, katong way relihiyon mo unoy maluwas nga dugmukunon man. Pagkadako sa ingnon na to kanang hindi lang ito may balitan ba? Pagkadako sa paglihay sa tao sa kamatuoran nga mabasa na to nga ang relihiyon sa Sirach 1:28. Bansaya gyud sa tibuok nimong kasing-kasing ang imong tinuhuan nga maong imong pagtuo sa Dios ug pagtuman sa kabalaoranan sa Dios mao na ang tinuhuan. So that is religion. When you believe that there is God, the God who is love and justice, and you obey His commandments. This faith and obedience mao ni ang release nga imong agian. Train pa ka mo ni imong subayon nga mudunggo ka sa lapihan sa kaluwasan. Dagang salamat, Brad Sok, sa pagpatinaw